Full ba diya? Doon, dyan ko ni, yes, doon. Doon, may magbuot o ani. Ako biya na, may kamot o palunga ani. Hindi na kubot doon. Kasayang. Kahago ako buko-buko para makakuha ko ng buto. Hindi na kubot doon. Ay, kubot doon ko ni. Huwag niya po. Kaong niya po. Sige na tayo. Burp ani. Kayo. Diyan na eh. Okay. Creamy, delicious and jelly. Bagol. Pero yung pala ko naman. Dami ko na-plus-plus na mga ako yung bagol. Yes. Sango man. Mabalik. Pino man yan. Lagi natin. Lagyan ako. Baginot. Ako rin kaon. Anak daw ako rin kaon. Ya tiro pa yun. Ano to? Bye.